Ang tao nga wala magpabilin diha sa pagtulunan ni Kristo, nga wala nagsunod sa kabubuton ni Kristo, sa iyang pagkaniluwas ni Kristo, wala kaniya ang Dios. Kutob lang sa baba nga siya niingon nga nakaila siya sa Dios, nga anaa niya ang Dios, apan ang iyang kasing-kasing layo diha kaniya ang Dios. Tungod kay ang tinuod nga adunay Dios sa iyang kinabuhi, ang tinuod nga adunay Dios diha sa iyang kasing-kasing, makabuhat siya sa kabubuton sa Dios. Makatuban siya sa mga sugo ni Kristo, sa kabubuton ni Kristo, o magpabilin gyud siya diha ni Kristo. Makasimba siya ni Kristo, makaalagad siya ni Kristo, makaampo siya ni Kristo, o makabuhat siya og maayo ngadto sa Ginoo. Apan kung dili siya makabuhat og maayo, apan i-claim siya nga nakaila siya sa Dios, dili tinuod nga ang Dios naa siyang kinabuhi. Dili tinuod nga ang Dios anaa siyang kasing-kasing. Tungod kay ang tinuod nga adunay Dios, ang tinuod nga niluwas sa Dios, ang tinuod nga niluwas ni Kristo, dunay kabag-uhan siyang kinabuhi. Dunay resulta sa iyang kinabuhi, ug makabuhat gyud siya sa mga sugo sa Dios ug sa kabubuton sa Dios. Ang gusto sa Dios nga buhaton niya sa iyang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Apan kung wala ka na resulta, wala ang Dios diha sa iyang kinabuhi. Ikaduhang Juan 1 versikulo 9. Ang tao nga wala magpabilin ug wala magtuman sa pagtulunan ni Kristo, wala kaniya ang Dios. Apan ang amahan ug ang anak, anaa kaniya nga nagsunod sa pagtulunan ni Kristo. Igsuon kung tinuod nga ang Dios naa diha sa imong kinabuhi, nipuyo diha sa imong kasing-kasing, tumana ang mapagtulunan ni Kristo ug sunda gayud ang mga sugo ni Kristo sa atong kinabuhi. God bless sa tanan.